Drama presents Handumanan So Kaawit. Ano pa daw siya kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lapu-Lapu City ang tumatatampo nagdasingan niya Kimboy. Ay, salamat kay break time. Nag-relax gamay. Ay, may message na ko. Di mo niyo mabasa yung nga, Kipali-pali, Hi. Kumusta, friend? Hello? Huwag may laing mo tawag na kong friend? Si An naman? Siya ka ni? Friend, si An-An, ang imong biniyaan. Grabe sila ng biniyaan ay. Salitawa ka na di ay. Nga imo mo kong gibuwagan. Biniyaan, diba? Nagbuwag na ta kay ni-abroad ka. Pero, wamud mawang akong gugban mo. Niya pa man gihapon ka sa akong heart. Sure ka? Oo, lagi. Kung gusto ka, magbalik ka. Ayoko hakita dong. Kay love pabayati ka. Akon mauna, magbalik na lang ta. Sure ka? Oo, lagi. O sige, magbalik ta. Sure na? O lagi. Asa di ka rin, oy? Di pa kos gawas, oy. Nya, kano sa kang pauli? Dugay pa, oy. Sige lang. Ako lang ang tawagan kung maulit ako das Pilipinas, ha? Sige. Amping dia, ha? Bye-bye. Huy, uli I love you, di ha? Oo, day. I love you. I love you too. Sato, nagbalik mo si mong uyab sa una? Katong An-An? O, bay. Niunam sa message na ko. Ang taod nga, nagkabalik mo. Yan, boss, yan. May katipo na kangas Joy. Wakam sabay. As kalugawan. Ako may nakuyawan na nimong gibuhat, pweda. Masig bapatyan kang Joy na kung may bawan ka nga nakigbalik ka sa mong uyab sa una? Darangin mo ilisan dong, Salamat, ay. Panya ni ka humani mong ilis. Sunod din ako sa kusina, ha? Kaya maghukad na ko, ano makakaon ka. O, day. Dali ko kaon. Aron magka-chat-chat, mini An-An. Sana unan na lang ako para ako lagi ang kayakap mo. Ang gilingaw ni Boyhanay. Kinsa man imong ka-chat dong? Likaw mo gud kaayo ka diha. Kwan, kauban ako sa trabaho. Sige, og pakatok. Dili pa ka matog? Karon lang tao-tao, day. Wapam siguro ka. Sige. Muna lang ko ni mo og toga, ha? Sige, day. Nangyari ko matok. Magkalingaw sa kong chat-chat ni An-An. Kumusta naman mo na yan? Mag-chat-chat ang magyabon mi bay. Huwag ka kulbayan ang inyong ibuhat. Kubuon mo ni. Nga, mag-chat-chat naman mi. Saan naman lang kung magkita mo niya, be? Hindi na may taboy. Anus-aba ka na. O kanus-aba ka ito, mabalik din sa ato.
Lingaw-lingar may ngakuha ni Hagod. Oh, bantay bitaw magdako mo, ha? Ha? Niya sa Pilipinas? Oh, friend. Oh, kadasam ka na uli. Gahapon. Oo mo ba? Pinagugdugay ba ka mauli? Katong una na tong chat-chat, nakasked na ko ato mo pa uli, kay na-end na akong contract. Wala ko magsabay ni mo, aron ma-surprise ka. Aw, mao ba? Asa di ko, kita ta na. Ha? Sige na pa, magkita ta. Gimingaw na kay po ni mo ba ya? Friend. Friend, oh. O, maghihapon ka mo sa. Maayo maghihapon ka sa kama, friend. Day. Sorry, nadugay ko guli. Nadugay lagi ka karon. Oo. Akong amigo, nanghagkat mong tagay eh. Mao ba? Sige na, kaon na. Humana ko kaon, day. Tugog na ako, ha? Kay gikapod ko sa trabaho. Niresulta na ka? Huwag ko magtuo ba nga, makita migbalik sa kong ex. Yung saom na ron. Sultihin lang ang ex ni mo, ang may kaipon ka. Ha? O diba, sultihin si Joy, nga nagbalik mo sa imong uyab sa una. Bye. Day, basig, dugay ko mauli ron, ha? Nga naman, dong. Nakita mo si mong friend kan si Ann? Day. Nahibaw man ko nga. Nagbalik mo si mong uyab sa una. Si Ann. Og friend ang inyong tawganay. Joy. Dugay ako nahibaw nga nagchat-chat mo. Pero, pawawara ko. Ganun na mo ka? Nakabasa ko sa iyong konvo. Katong naligo ka. Kaya mo malang gibutan sa lamis ang imong cellphone og open ani. Okay ra, uy. Okay ra, dili ko mamugos ni mo. Kunwa nakigusto na ako. Dili pa biya ta kasal. Makahimo ka pas papangitaglain. Pero, sultihan ta lang ka. Mabdos ko. Oh. Og duha na ni kabuan. Unsa? Noon sa day ko. Ganiharag ko nakabantay ni mo nga magulanan ka. Ang sama na problema ka, kwarta? Pwede ka na kumatabangan, Gyud. Pili mo gikinahanglan. Kon. Di ko nga akong problemahan. Ano di problema ni mo? Makibuwag na ko ni mo. Friend, mahimo ba? Dili ko ganahan sa imong joke. Huwag ko makumidya ni mo. Makibuwag na ko ni mo, friend. Pinakog-love ko ni mo, friend. Love ti kaan. Pero kinahanglan kong mamili. Sa'y mamili. Ang tinuod, may kaipon ko. Og mabdos na ni.
Unsa? O ganang ako na musultihin nga may kaipon di ka? Ha? Sa ilo ako, an. Ang kuno na ko, saan ako ning tanan? Nga sa ato pa, mahal gyud nimong imong kaipon kay nako. Parehas na mong mahal. Pero kinahanglan ako kinahanglan ko piliun si Joy kay may umaabot naming anak. Kimboy, Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, Naibaw ko nga gisakitan si Ann sa kong gibuhat. Pero kinahanglan akong piliun si Joy. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.